Patay usa ka lalaki human kini gipusil sa wala pa mahiling sospek samtang pauli na gikan sa usa ka bilyaran sa General Santos City. Kalambigitan sa droga, gilantaw sa kapulisan nga motibo sa pagpamusil. Ang detalye sa report ni Efren Mama. Nagbuyod kining lalaki gikan sa iyahang gisakyang motor. Human kini gipusil sa ulo sa wala pa mailing sospek sa Purok 6 Barangay Conel, General Santos City, banda 7:25 sa gabi adlawng Domingo. Ang biktima giila nga si alias Tatang, ana sa kapin 30 ang pangidaron ug residente sa Purok 4 sa maong lugar. Matud sa kapulisan, pahawa na gikan sa usa ka bilyaran sa maong lugar ang maong biktima ug pag-abot sa lugar nga nahitabuan, kalit kining giduol sa sospek ug gipusil dayong sibat. Na-recover sa crime scene ang pipila ka sachet sa gituo ang shabu ug ubang drug paraphernalia, lakip usa ka pusil gikan sa bag sa maong biktima. Sumala sa kapulisan, posibleng may kalambigitan sa illegal nga droga ang pagpamusil sa biktima. Nakita nato sa iyang na-recover nga ebidensya na involved yun sa droga ang nahimong motibo aning pagpamusil. Naayoy kalambigitan ang droga. Hinuon dunay person of interest ang PNP. Sa pagkakaroon nga natay mga backtracking nga gihimo, posible nga duha or tulo nga person of interest. Ginasawayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.